Feeling nimo nga daw gibiyaan ka na sa tanan? Kasuginlan paminawa ni. Una, bisan biyaan ka pa sa tanan, sigurado nga dili gyud mo biya ang Ginoo sa imo ha. Kay iyan ang saad. Matud pa sa Hebrehanon 13:5, dili ko ikaw pagabiyaan ni pagataliktan. Ikaduha, ang imong kahimtang karon dili na mao'y final nga story sa imong kinabuhi. Tungod kay adunay mas nindot na plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon pa ang Jeremias 29:11, nasayod ako sa akong mga plano kaninyo, mga plano sa paghatag kaninyo kaayuhan ug dili kaalautan, paghatag kaninyo og paglaom ug maayong kaugmaon. Ikatulo, adunay paglaom diha kang Ginoong Hesukristo, bisan wala nimo siya makita. Basta mutuo ug musalig ka lang kaniya. Jeremias 29:11, ako maghahatag kaninyo og paglaom ug maayong kaugmaon.